Mga kasugbo, nakaadto na ba kamo sa Taj Mahal of Cebu, ang Temple of Leia? Unsa may naka-espesyal niini? Tara, kuyugi ko og atong sitaon karon. Ang dakbayan sa Sugbo nailhan sa manindot nga mga baybayon ug mabulukon nga kultura. Apan sa kabukiran sa Busay usa ka destinasyon ang nagtanyag og labaw pa sa nindot nga matahom nga talan-awon ug kini mao ang Temple of Leia, kun mas nailhan sa uban nga the Taj Mahal of Cebu. Kini nga templo nga inspired sa estilo sa mga Romano, dili lang basta-bastang tourist spot. Gitukod kini ni Teodorico Adarna isip pasidungog sa iyang namatay nga asawa nga si Leia Albino Adarna, isip pamatuod sa iyang dakong gugma ngadto kaniya. Gani, gitukuran gyud kini ni Teodorico og 9 feet tall nga ribulto nga naglingkod sama sa reyna sa sentro sa templo. One thing I expect sa mga visitors when visiting here in Temple of Leia is the breathtaking views, and siguro I would say nga not common here in Cebu na mga structures like mga columns and mga collections as well. We also have a restaurant here at the Temple of Leia where people can indulge Filipino and Italian mga dishes. And also, we also have the cafe. It's the glass house. So, pwede tayo mag-coffee and cakes and mga pastries. Sa pagsulod sa templo, mahingahan ka sa dakong marmol nga kolom, maanindot nga mga kulit ug lapad nga talan-awon sa dakbayan sa Sugbo. Busa, paborito kini sa mga hilig sa mga kasaysayan ug sa mga selfie enthusiast. Sulod sa templo, makita usab ang personal nga mga butang ni Leia, mga libro, antigong gamit ug ubang pangkoleksyon nga naghimo sa dapit nga mura og gamay nga museo nga nagsaysay sa iyang kinabuhi. Kung nalibot na nimo ang templo, mahimo sab kang mobisita sa Teodorico, usa ka restaurant nga nahimutang ubos sa maong estruktura nga nagserbisyo og baratong pagkaong Pilipino og pizza. Ang mga presyo nagsugod sa 150 para sa kape ug ilimnon ug maabot hangtod 900 para sa mga main dishes. Ang templo nahimutang 8 kilometers gikan sa JY Square ug mahimo kining maadtuan pinaagi sa car rental, taxi o pribadong tours. Kung nangita ka og romantic nga sugilanon, cultural nga kasinatian o perpektong Instagram shot, ang Temple of Leia usa ka talagsaong lugar nga nagselebrar sa gugma ug panulondon. So there you have it mga kasugbo, mao kato ang Temple of Leia nga nahimutang sa Barangay Busay. Kuyugi ko kanunay sa pagdiskubre sa Sugbo aron kita makaingon IDI nading ani sa Sugbo. This is Mark. Until next time.